Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, niningatong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon adlaw tarong adlaw mga higala, adlaw na usab karon nga Miyerkules no pastilan pizza 19 na gyud mga higala niining bulan sa Pebrero. Nahala no. So maing mudto na gyud mga higala karon na gyud ang adlaw ka Pebrero 19 nga nagdian na gyud diri ang atong pinalanggang obispo diri sa lungsod sa Ayungon aron pagpahigayon sa iyahang pastoral visit no. So dako na mong kalipay mga higala no nga dian na gyud gibisitahan gyud mi sa atong talahurong obispo no mayon niya ug mga adlaw day mga higala adto pud siya sa Tambo no. So iampo ginato mga higala ha ang atuang kining talahurong obispo sa iyang mga pagbisita sa mga lugar-lugar diri sa atuang Diocese of Dumaguete no. Padayon siya karon sa iyang bisita pastoral no. Agi usab kini og pagpangandam alang sa amuang kanang clergy reshuffling no. Kaya paghumani ana after sunod tuig 2026 no mag-reshuffling naman may muna nga gitan-aw na ni obispo kung unsay amo ang mga agi sa amo ang parokya, gi-consult gi-evaluate na ang tanan ug muna nga agi usab kana og pagpisita no sa mga katawhan kumusta naman ingon ni ana no. So muna nga dako natong kalipay karon nga ani ang karon ang atong talahurong obispo diri sa ato ang parokya sa Ayungon. Nahada no. Bino wala lang unsa kita karoy naatay ko mga higala na kita CBCP News no. CBCP News din nato mga higala no. Padayon karon ang adunay mga kaparian sa Diocese of Malolos nga gipasidunggan no nga gipasidunggan sa atong talahurong Santo Papa no. Pope Francis has granted the pontifical honor or chaplains of His Holiness no. Mahimo silang chaplain sa atong talahurong Santo Papa no. Mao kini sila mga kuan kini sila kaparian mga higala no. 6 Bulacan priests as monsignors. Uy nangahimo na sila nga mga monsignor mga higala no. Ato ang unom ka mga kaparian sa Diocese of Malolos taga Bulacan kini sila mga higala no. Ang ilahang mga pangalan mao si Padre Florencio Concepcion, Father Javier Joaquin, Father Dario Cabral, unya apil pod si Father Narciso Sampana, si Father Domingo Salonga o si Father Leocaldio de Jesus no. Nahimo silang chaplain to His Holiness and given the title of Monsignor. Okay no. Balita mga higala gikan sa Vatican. Balita mga higala gikan sa Vatican. Padayon karon ang panawagan usab sa atong talahurong Santo Papa nga unta magmalinaw na didto sa tunga-tungang sidlakan ilabi na gayo didto sa may kining dapit sa may Israel no o sa Gaza Street no. O gani bisan kon medyo talandugon ang iyahang kahimtang sa panglawas pero padayon gihapon ang atong talahong Santo Papa sa iyahang panawagan. O ikaduha nga balita mahigala kabahin sa atong talahorong Santo Papa, Pope's condition is stable and he does not have a fever. O sa ato pa na hospital manggod ang atong talahorong Santo Papa ug wala na ang hilanat ug maayo na stable na ang iyahang kahimtang sa panluwas.
Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamuntuhon ug ari na kita mga higala sa atong Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon February 19, adlaw sa pagbisita sa atong talahurong obispo. Walay lain kung dili si San Conrado sa Piacenza, no? Saint Conrad of Piacenza. Sabi no, natao kini si San Conrado sa Piacenza ni adtong 1290, namatay na atong 1350. Miyembro siya sa Canoble family sa Italia, ug gani usa kini siya ka hunter, no? Unya matud pa nakakuan kini siya, nagbago siyang kinabuhi ug nahimong usa ka ermitanyo. Unya nahimo kini siya nga usa ka nahimo giila siya nga usa ka santo, no? Si San Conrado sa Piacenza. Hala, no? Padayon ta mga higala sa atoa nga pagpangalagad niining kamuntuhon. Bueno, arita mga higala sa atong catechism. Bueno, sa atong mga topics mga higala, ari kita sa atoang mga topic. Okay, no? Number 1, usa ka pangutana. Ari kita sa atong mga pangutana mga higala. Gitugot ba sa Biblia? Okay, no? Gitugot ba sa Biblia ang atong mga popular devotion nga mao ang atong pagpasidungog sa Senyor Santo Niño, Poong Nazareno, Novena to the Mother Perpetual Help? Of course, gitugot gani mas gipalig-on pagani niini ang pagtulunan sa Biblia, no? Moingon ta nga kining naabagi kanang gitugot sa Biblia. Oo, natural, no? Yes. Gani mas gipalig-on pagani niini ang mga pagtulunan sa Biblia. Gani sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 36 hangtod sa 40, may nangutana magputudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo sama sa usa, higugma ang imong isig katawo sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ning mga popular na debosyon nagapalig-on pa kini sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo, no? Kining ang Santo Niño, no? Ang atong paghigugma sa Dios, no? Ang ato ang pag-ila sa mga pagpasakit ni Kristo sa tungpong Nazareno ug ang inahan sa kanunayng panabang uban sa mahal nga birhen, nangayo kita og panabang sa atong langitong Amahan nga madawat nato ang daghang pang mga grasya, no? Santo Niño, pagtulunan ni Kristo sa iyahang pagkamapausanon sa Marcos kapitulo 10 bersikulos 15, no? Ug ang ato kanang masabtan kun atong basahon ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 3. Muti pasabot nga pinaagi sa ato ang mga debosyon mas napalig-on pagani ang atong pagtuo sa Dios ug ato pagyong napuy-an ang pagtulunan nga anaa sa Biblia. Klaro? Okay, another question. Padre, subay ba sa Biblia ang ato ang ato naman gibasa dire. Ato naman nga gitubag, no? Okay. Another question. Padre, kanang religious procession, no, sabay po sabot niya na. But anyway, kanang atong religious procession, subay ka na sa mga naandan, no? Subay ka na sa mga naandan tungod kay sa panahon pa ni Moises, panahon pa sa mga nahauna kanato, sige na silang procession, no? Sa 2 Samuel chapter 6 verse 13 to 14, and so it was that when the bearers of the ark of the Lord has gone 6 paces, he sacrificed an ox and a fatling, and dancing was dancing, no? And David
was dancing before the Lord with all his might, and David was wearing ephod. No, so David and all the house of Israel were bringing up the ark of the Lamb of the Lord, and shouting and the sound of the trumpet. No, sa to pa sa panahon ni Haring David, sige na ni silang ga-prosesyon, dili lang kay karon lang. Ug kani kun atong basahon sa 2 Samuel chapter 6 verse 13 to 14 atong binisayon, sa dihang nakalakaw nag-unom kada lakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David ang usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Unya misayaw si David sa tanang ginhawa at tubangan sa Ginoo, nagtapis si David og panapton nga lino. Busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit ug tingog sa trompeta. No, unya sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, kapitulo 2 bersikulo 17, apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo, kanunay siyang naggiya kanato ingon mga binilanggo sa pasunding sa kadaugan ni Kristo. Unsa man ang pasunding, procession man na siya. Gamiton kita sa Dios pagsangyaw kang Kristo sa tanang katawhan sama sa humot nga alimyon. No, niya sa Josue kapitulo 6 bersikulo 1 sa 5, gisirhan pag-ayo ang Jericho aron dili makasulod ang mga Israelita. Walay makasulod o makagula sa syudad. Unya miingon ang Ginoo, miinya ang Ginoo kang Josue, itugyan ko kaninyo ang Jericho ug ang hari niini. Lakip ang maisog nga sundalo. Ikaw ang imong sundalo magmarcha libot sa syudad, makausa kada adlaw sulod sa unom ka adlaw. 7 ka pari ang mag-una sa sudlanan sa kasabutan, matag usa kanila magdalag sungay sa lating karnero. No, nato pa sukad pa sa una naa na gining prosesyon, no, dili niingon nga kita ra. So manang moingon kita nga unsa man gining prosesyon padre, gitugot ba ni Ginoo? Oh, susdo gidugay ra taong kaayo ni, no? Sa 2 Corinthians chapter 2 verse 14, but thanks be to God who always leads us as captives in Christ, triumphal procession, and uses us to spread the aroma of the knowledge of Him everywhere. Oh, so no? In Christ, triumphal procession naalagi na siya. So kaning religious procession manghigala di gyud ni mawala. Abino din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.